Ang batang babayi nga mahimugso sa pagsilang sa bitoon nga taurus. Kini pagatugkan sa kapalaran sa makabibihag nga kaambong ug katahom. Mahigugmaon sa mga maanyag nga sapot og pahumot. Siya pagadugokan sa dili maisip nga buyog sa gugma. Mahuyang ang iyang kasing-kasing. Mahigugmaon sa mga luling hayaw. Ang nakaayo kanya mao nga ang iyang kaanyag pagaduyugan sa iyang pagkamaayong mangitag sa lapi. Apan dili siya makatipig og daghang salapi. Sanglit siya, sayunan lang mugasto sa iyang kwarta. Buhong sa himaya ang iyang pagkadalaga. Apan katungdanan niya ang pagbaton sa makanunayong debosyon sa Dios. Tungod kay signos niya ang magul siya sa iyang pagkainahan, abuton sa mga katalagman ang iyang mga anak. Kon babaye ang iyang anak, paangkan. Kon lalaki, sugarol, palahubog ug himbabaye. Mabawiun niya kining mga disgrasyaha basta dili siya malimot sa Ginoo. Siya makisandurotong kapikas sa kinabuhi ug maati manong inahan. Moabot ang mapintas nga sakit sa iyang kagulangon nga 30 ug 33 anyos. Inigawas niya ining mga balatyana, madangat niya ang panuigon nga 66 anyos.